Mga igsoon, maing buntag na tong tanan. So sa gihapon ang Ginoo naghisgot mahitungod sa iyang sugo sa paghigugmaay. Sanglit duha lang ka Domingo, karong pitsa 29, ato nang sa ulogon ang fiesta sa pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Diin siya mubiya na sa iyang tinun-an o iyang ipadala ang Espiritu Santo nga mo'y gisaad, nga mo'y magpahinumdum sa tanan nga iyang gitudlo sa iyang mga tinun-an. Mao nga ang Ginoo sama sa usa ka maayong amahan nga mupanaw, nagbilin-bilin og mga pulong alang sa iyang mga sakop. No? Kanang amahan nga moadtog gawas, mubilin-bilin og pulong ngadto sa iyang asawa nga mag binuutan, no? Mag-atiman sa mga kabataan ug ingon sa mga kabataan nga dili magpabadlong kun dili mutahod sa ilang inahan. Sumusab ang Ginoo nga siya hapit na mobiya sa iyang mga tinun-an, nagbilin-bilin og nga pulong pahimangno, paghigugmaay kamo. Kay kun makigugmaay kamo, ang tanan mahibalo nga kamo akong mga tinun-an. Og ang nahigugma kaniya mutuman sa iyang mga sugo. Mga igsoon, ang sugo sa Ginoo sa paghigugma ay wala lang maglimit sa paghigugma sa atong suod, higala o kaila, kundi langkop usab sa paghigugma sa atong mga kaaway, no? Kay lagi ang paghigugma dili man nindot nga feeling nga imong bation lang nga mahigugma ka sa mga maayo, kundi ang paghigugma lakip ang pagsakripisyo. Kay lagi ang amahan nga nahigugma kanato pag-ayo, giunsa man niya pagpakita ang iyang dakong gugma, pinagi sa paghatag sa pinanggang anak dito sa krus aron kita maluwas niya. Sakripisyo. Ug muna nga ang mga tinun-an, no, nga nakadawat na sa gasa sa Espiritu Santo, diin sila kaniadto mahadlukon nanago sa pagkadawat nila sa gasa sa Espiritu Santo. Maisugo na sila nga nanggawas o nigtuman sa gisugo sa Ginoo sa pagsangyaw. Din ang gugma nila sa Ginoo nga mihaling sa kainit, maoy nagdasig kanila sa pagsagubang sa mga kalisod, mga panglutos. Kaniadto daghan kayong mga martir nga nagpakamatay tungod silang pagtuo, tungod kay sila nahigugma sa Ginoo. Si San Pablo, no, usa ka matinud-anon nga sa ilang pagtuo sa mga Hudiyo, iyang gilutos ang mga tinun-an kay para kaniya kanang ilang giwali dili mao sa ilang pagtuo. Ug muna nga nangayo siya suwat aron panakpon, lutuson ang mga magtutuo. Ug samtang nagsubay siya sa dalan nga tul-id paingon sa Damascus, moto nga siya naigo sa hait kayo nga kahayag, nabuta siya og nahulog sa iyang kabayo. Ug gidala siya ngadto sa syudad, ug diin didto gipadala sa Ginoo si Ananias aron pag-ayo kaniya. Ug didto ang conversion ni Pablo o ni Saulo. Sa diyang nahuwog siya sa kabayo, naitingog siyang nadungog nga, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Ug si Saulo mingon, kinsa ka ba? Ginoo, ako si Jesus ang imong gilutos. Sumuna mga igsoon nga sa diha nga si Saulo nakaila na sa Ginoo, alang kaniya ang tanan kawang
ang iyang nakatunan kaniadto sa iyang sa ilang relihiyon. Kawang kay si Kristo mao ang alang kaniya, mao ang tanan. Ug muna nga si Pablo mas labaw pa kaayo nga naghago sa ubang mga apostoles. Tungod kay nakaila na siya sa Ginoo ug nahigugma kaniya, muna nga andam siya nga misakripisyo sa iyang kaugalingon, paghalad. Muna nga siya nakasinati og daghang pagkalunod sa iyang pagbiyahe sa kadagatan, makadaghan mapriso ug mga panglutos, no? Apan wala ni inya kanang ibali tungod kay sa iyang gugma sa Ginoo. Musab nga mga igsoon, kung nahigugma ta, andam kita nga mo sakripisyo. Dili lang ta mahigugma niya itong mga tao nga maayo nato. Kay kanang paghigugma sa atong kaaway, dako kay ng sakripisyo. No? Dili na sayon. Kay mo nang gingon sa Ginoo, kung makigugma ay kamo, ang tanan mahibalo nga kamo akong mga tinunan. Apan dili gyud na ingon niya na kasayon nga mahigugma ta sa atong kaaway. Kay kung kita pasakitan, unsa may tendency nato, mo-react kita, mubalos kita. Muna nga itong animal instinct, mo-react kita. Apan kung kita nahigugma sa Ginoo ug mutuman sa iyang mga sugo, bisan unsa pa na kalisod, kita mubuhat. Kay ang tanan posible sa tao nga dunay pagtuo ug dunay gugma sa Ginoo. Bisan pa na unsa pa kalisod, kung ikaw nahigugma, no, kamo bitaw mga bana nga nahigugma sa inyong asawa, unsa isugo sa asawa, tumanon magana ninyo. No? Una, ang Ginoo sab. Gani mingon si si Judas, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili hinuon ngadto sa katawhan. Apan ang Ginoo mingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. So, pinaagi sa iyang mga tinunan, siya mapaila ngadto sa katawhan. Mo mga igsoon, kay diha lagi ang paghigugma, uban man gyud diha ang pagpasaylo, no? Munang amahan nga nahigugma nato, nihatag siyang anak, iyang isakripisyo aron kita mapasaylo. Samtang dito siya sa nagbitay sa krus, unsa may pulong sa atong Ginoo. Amahan ko, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat, no? Katong mga tao nga nagpasipala niya, nagsumbag, nagbunal, nagluwa niya, naglansang niya, wa ba tumasay silang gibuhat? Masayod. Kini mga tao nga dagkong maritis, no? Naglibak nato, nagdaot nato, wa sa ni masay silang gibuhat. Nasayod. Unsaon man to sila pag-ampo. Ingnon po nato, amahan ko, pasayloag sila kay nasayod gyud sila silang gibuhat. So tinuod mga igsoon lisod, apan dili imposible. Ngano man, kay ang Ginoo man gud mo nagtudlo nato sa paghigugma, no? Kung tinuod ta nga nahigugma sa Ginoo, nan mo sakripisyo kita. No? O kanang pagsakripisyo mao nay makapasanto sad nato. Kay kanang sakripisyo gikan guna sa pulong, duha ka pulong, sakra ug fisyo. Sakra meaning sacred, sagrado. Fisyo buhat o action. Nga sa ato pa ang pagsakripisyo usa ka sagrado nga buhat, o kay sagrado nga buhat makapaunsa man sa tao. Makapasantos kaniya. Ug muna mga igsoon, nahigugma ba mo sa Ginoo? Ha? Nahigugma. Tuman mo siyang sugo. Mituman ba ta siyang sugo? Ha?
Tuman. Nga ingon man Ginoo, higugma ang imong kaaway. Ug iampo sila. Tuman ka ana. Bitaw, lisod apan dili imposible. Kay atong Panginoon sa Ginoo ang grasya, no? Kay kung kita magsalig lang sa atong katawhanon, sa atong kaugalingon, nan matud pas Ginoo, kung wala ako, wala gay kamoy mahimo. No? Muna nga mudangog kita sa grasya sa Ginoo. Mudangog kita sa Ginoo. Aron tagaantan niya sa grasya sa kalig-on, aron ta makatuman sa iyang sugo kanato diha sa paghigugmaay. Amen. Manindog palihog. Pagampo